The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 7:7-8, Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it shall be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Colossians 4:2, Continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving. Romans 12:12, Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. 1 Thessalonians 5:16-18, Rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. 2 Chronicles 7:14, If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Matthew 18:19, Again I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Psalm 17:1, Hear a just cause, O Lord, attend to my cry, give ear to my prayer, which is not from deceitful lips. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung ana pa ba kitay mga sala. Kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 is what we are going to use. 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So human mo buhata ka na, ikaw mahibalik ngadto sa imong pagkiumbitay sa Dios ug ikaw dumalahan sa Espiritu Santo. God, the Holy Spirit, is going to control your mind. Panalang kanimo higalang, wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo di sa imong kinabuhi. Giawhag ka, giagda ka, nga imong gamiton, kanang imong free will, imong kabubuton, sa paghimos labing menong danong desisyon nga, imong mahimos tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Kaya mo lamang kini ang yawi. Ikaw mahitukma o mahiluna diya sa plano sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Diya usab sa John 3:3, Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilo, magandam tas tong kagalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon, nga imong andam og gigahin alang kanamo sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat o Dios. Yan kinabuhi nga imong pangilugwayan, di mailahan nga ikaw. Ano pa'y plano sa among kinabuhi?
Musa. Salamat ini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan ato mga higala, mga subscribers, ato mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Okay, padayon ta sa atong gisgutan kagahapon, itong gibiyaan katong bahin sa, well of course niya pamanta sa atong uluhan nga, the Unfailing Love of God. Ang gugma sa Dios nga way pagkapakyas, way pagkausab, ug mao nga kini atong gisgutan, kining bala ang Trinidad nga may kalabutan sa Dios, aron maklaro gyud nato bahin sa iyang way pagkalubad, way pagkausab, way pagkapakyas nga gugma alang kanato nga iyang mga anak. Of course, ang iyang gugma adto ra man ipunting sa mga anak sa Dios, mga magtotoo lamang. Og kung ikaw dili pa magtotoo, sorry to tell you nga ang gugma sa Dios dili usa mo unsa mo padungan ha kanimo ang iya pang hustisya. So aron mo sibo ang hustisya mo atras ug ang iyang gugma mo imo abante, padong nimo din gikinahanglan nga ikaw maluwas. Kay this is the only key to be able to have that relationship to God. May balik ikaw ngadto sa imong relasyon ngadto sa Dios. Kaya ang tanang tao nga ni mugso ni kalibutan presume unsa patay spiritually, meaning nahimulag sa Dios gumikan sa napanunod nga sala ni Adan, the original sin of Adam and Eve. So therefore ang tanang mahimugso ni kalibutan is presume nga spiritually dead, although physically alive. Buhay, physical. Mga bitang nagaginawa pa, nagalakaw-lakaw pa, kay physically alive, hanapan spiritually dead. Musa, aron nga ikaw born again, kay mo manay pabuhi na usab sa imong tawhanong espiritu, the human spirit, then ikaw ma-born again. May mugso ka pag-usab, matao ka pag-usab. Okay? John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mo kana. Okay, so niya kita magadupot karon sa pagtuon sa balaang Trinidad ug ato man karong gihisgutan, gisugdan kagahapon ang atong paghisgot bahin sa mga napulo ka mga attributes. Ingon ta mga personality, kinaiya, kanang batasan o unsa bahin sa Dios. Okay? So, ato na maghisgutan ang una o niya man tas ikaduha. Okay, atong i-review lang aron malabas diya sa imong panumduman. Ang una giyong kinaiya sa Dios mao ang iyang pagkahingpit nga kabubuton, sovereignty. Siya ang tag-iya ning tanan. Ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Puro ni hingpit kining napo nga mga kinaiya sa Dios, puros ni hingpit, all kanang perfect. So perfect righteousness ikaduha. Ikatulo, perfect justice, hingpit nga hustisya. Ikaupat, hingpit nga gugma, perfect love gyapon. Okay? Ikalima, mao ang iyang hingpit nga kinabuhi nga dayon, eternal life. Ikaunom, ang iyang pagkasayod sa tanan. Nasayran sa Dios ang tanan.
mao ni gitawag og omniscience. Ikapito, ang iyang pagkalabaw nga makagagahom sa nga tanan. Ang iyang omnipotence. Ikawalo, ang iyang pagkanaa sa tanang dapit, meaning omnipresence. Ug ang ikasiyam, ang iyang dili na mausab. Mao kinaiya na sa Dios, ha? Di na siya mausab. I am the Lord God, I change not. Ug ang ikanapo, mao ang kamatuoran nga hingpit. Okay? Ang Dios ra mo'y hingpit nga kamatuoran. So mao na ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. Karon, ato na magilakbitan kagapon ang pagkahingpit nga kabubuton sa Dios. Okay? So ani kita karon sa ikaduha. Ang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Og ato namang gihisguta gamay kining bahin ini pagkamatarong sa Dios. Ato lang reviewon gihapon. Honestanan, ang Dios hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga maayo, way sala bahin sa pamatasan ug sa pagkapersona. Unya ang pagkamatarong sa Dios mao'y hingpit nga sumbanan sa iyang kinaiya. Ang tanan niyang pangunahuna ug mga pandihok uyon sa iyang way sayop nga pagkamatarong. Ang amahan nagapahayag sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong. Matud pa sa pulong sa Dios ang akong pagkamatarong mulungtad hangtod sa hangtod. Na nasisiyas 51:8 og ang anak mi pamatuod sa kahingpitan sa amahan. Lucas 18:19 og Juan 17:25. Now, ang anak mismo, ano niya ito ipadayon, ang anak mismo, gipadayag nga wa siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikas mga tao nga makasasala. Mga Hebrewanon 7:26, o niya giingon nga matarong siya. Primero Juan 2:1, og siya walay sala. Wala siya kinaiyang makasasala. Segundo Corintios 5:21. Nganlan siya og ang Ginoo mao ang atong kaluwasan. Jeremias 23:6. Ang ingnon ta biblikal nga pangahan sa Espiritu Santo ingon nga balaan. Nagpaila nga siya na nag-iya usab og bug-os nga pagkamatarong. Ang bug-os nga pagkamatarong sa Dios nagabarog kini sa tumang kalahi sa pagkamatarong nga iyahas tao. Ang Isaias 64:6 nagiingon, sama kami sa taong hugaw o ang among matarong nga buhat, tawhanon nga buhat, sama lamang sa hugawng pahiran. Filthy rags. Now, ang pagkamatarong sa Dios dili makadawat o dili makadawat sa bisag unsang kubos kaysa iyang kaugalingon nga hingpit nga pagkamatarong ni may kagawasan sa pagdili manumbaling o pagpasaylo og sala gawas kun ang iyang matarong nga mga pag-angkon mahatagan og katagbawan. Ang pagkamatarong sa Dios muhukom lamang sa sala. Okay? Ang pagkamatarong sa Dios sa iyang hustisya, pinagi siyang hustisya, aron kini magahanay sa pagkabalaan o pagkamasaligan sa Dios. Ang pagkamatarong mao'y prinsipyo sa pagkamasaligan sa Dios. Ang hustisya mao'y buhat sa iyang pagkamasaligan.
Unsa may ipatuman sa pagkamatarong sa Dios, ang hustisya sa Dios mutuman niini. Ang pagkamatarong o hustisya nag-uban sa ilang buluhaton aron sa pagpugong o bisag unsang kompromiso sa iyang kinaiya. Levitico 11:44-45, Exodo 15:11 ug uban pa. Daghang mga bersikulo diya. Okay, so mao kana ang unsa paghisgot niya ng hingpit nga pagmatarong sa Dios. Adto ta si katulo nga mao ang iyang hingpit nga hustisya. Now, una sa tanan, ang hustisya sa Dios bug-os og dili madunot nga pagkamakiangayon. Managsama ang pagtagad sa Dios sa tanan niyang mga binuhatan, mga binuhat nga walay pagpihig-pihig o pinalabi. Deuteronomio 32:4, Nehemias 9:33, Roma 2:11. Siya mohukom uban ang hingpit nga pagkamakiangayon. Wala siya gipalabi nga bisan kinsa. Ingon nga buhat sa pagkamasaligan sa Dios, ang hustisya mutuman sa unsang hugot nga ipatuman sa pagkamatarong. Levitico 19:2, Deuteronomio 32:4, Segundo Crónicas 19:7 ug uban pa. Okay? Unsa may isalikway sa o hukman sa pagkamatarong sa Dios ang atong kinaiya makasasala o personal ba nga sala, ang iyang hustisya mohukom. Roma 5:12. Unsa may dawaton sa pagkamatarong sa Dios, ang iyang kaugalingong pagkamatarong diyas magtutuo. 1 Corinto 1:30, panalanginan kini sa hustisya sa Dios. Ang hustisya sa Dios mao ang tinubdan sa paghukom ingon man sa pagpanalangin. Aron sa pagpasiguli sa magkasasala nga tao ngadto kaniya. Okay? Na tagbaw ang iyang pagkamatarong. Ang hustisya sa Dios nga mahan miisip sa ato mga sala ngadto sa iyang anak ug bihukom kaniya isip atong puli. Our substitute sa Ginoong Jesucristo. Juan 3:16, Roma 3:24-26. Gitudlo usab niya ang anak nga matarong nga maghuhukom. Segundo Timoteo 4:8, nga nagahatag kaniya sa katungod sa paghukom. Juan 5:27. Isip pagpadayag sa iyang pagkamakiangayon, ang Espiritu Santo nagasangkap og grasya nga kumon ang iyang buhat nga pailhon, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan may tungod sa ilang sala og sa pagkamatarong og sa silot. Juan 16:7 ngadto sa 11. Okay, adto tas sunod ang kinaiya sa Dios. Hingpit nga gugma. Okay? Karon paminaw mayo nini. Ang Dios dayo na, eternal. Dili na mo sab og hingpit nga gugma. 1 Juan 4:8 og 16. Ang iyang gugma inubanan sa pagkamatarong o hustisya, mao ang hinungdan sa tanan niyang buhat. Ang gugma ug pagkamasaligan sa Dios nahiusa nga wa nay pagkabuwag. They are not separated. Duha sila kakilid sa samarang pilak. Okay? Ang pagkamatarong o hustisya mao ang kuta sa gugma sa Dios. Ang patukuranan sa iyang gingharian. Salmo 89:14. Ang pagkamasaligan mo ay kaligunan luyo sa iyang gugma.
Matud pa sa Salmo 33:4 ug 5, matuod ang mga pulong sa Ginoo, ug kasaligan ang tanan niya mga buhat. Gigugma sa Ginoo ang katarong ug hustisya, ug gipuno niya ang kalibutan sa gugma niyang walay paglubad. I think that is the right translation, meaning Unfailing Love of God. Gugma sa Dios nga way paglubad. Okay? Now, wa gayoy higayon bisan kanusa nga ang Dios wala manag-iya og hingpit nga gugma. Primero Crónicas 16:34, Salmo 118:1-4. Diha nang daan ang gugma sa Dios. Bisan sa wa pabuhata ang tao. Wa pabuhata ang mga manrunda o ang universo. Bisan sa wa pay bisag unsa, gawas lamang sa Dios mismo. Busa, dili siya mahigugma lamang o musugod sa paghigugma. Wala magkinahanglan ng iyang gugma o pagdasig o manginahanglag tumong higugmaon. Wala. Ang iyang gugma dili mahigawad, dili mapakyas, walay pagkakunhod, gumikan sa pagkasayod sa mga sala o mga kapakyasan sa iyang mga linalang. Ang iyang gugma dili mahigawad tungod sa pagkaway alamag, pagbinuang o pagbinakat. Nung ka nga iyang gugma nagsumikad sa pagbati o pagka mahinuklugon. Walay pagbati ang Dios. Ang iyang gugma kanunay rang nagalihok, pinasikan sa makatarunganon nga paagi. Ang gugma sa Dios hingpit tungod sa iyang hingpit nga pagkamasaligan. Ang gugma sa Dios gipadayag sa tulo ka matang. Dios non nga kaugalingong gugma, Dios nung impersonal nga gugma, ug Dios nung personal nga gugma. Now, atong isgutan ra guni. Ato naman ning isgutan, no? Apan ato lang ning gihapong sublion, Dios non nga kaugalingong gugma. Okay? Ang Dios non nga kaugalingong gugma gipunting ngadto sa hingpit nga pagkamatarong sa tanang sakop sa balang Trinidad. Ang Dios nagahigugma sa kaugalingon niya nga pagkamasaligan ug sa hingpit nga pagkamasaligan nga gipanag-iyas matag sakop sa balang Trinidad. Ang matag usa ka persona takos nga pagadaygon sa walay kinutubang gibugaton. Wala lamang magahigugma sa iyang kaugalingon ang matagsakop sa balang Trinidad, kundi wa gyoy higayon nga ang Dios nga Amahan wa mohigugma sa Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo. O nga ang Dios nga Espiritu Santo wa mohigugma sa Dios nga Amahan ug Dios nga Anak. Juan 17:24 nagaingon, kay nahigugma Dios nung gugma sa kaugalingon, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Now, aron makahigugma ang Dios sa iyang kaugalingon ug sa ubang mga sakop sa balang Trinidad, wala gyoy pagkompromiso sa iyang kinaiya, wala. Apan unsaon man sa paghigugma sa Dios sa makasasala nga patay espiritualmente man siya nga kaliwat sa tao, kinsa hingpit nga dili takos nga dili makompromiso ang iyang pagkamasaligan. Ang tubag ni ining maong pangutana, anha makit-i sa duruha kamatang sa gugma sa Dios ngadto sa kaliwatan sa tao. Dios nung impersonal nga gugma ug Dios nung personal nga gugma. Ato ang isugutan ro ni Dios nun nga impersonal nga gugma. Unas tanan, ang Dios nung impersonal nga gugma
Mao ang matang nga gipunting ngadto sa tanan nga patay spiritualmente nga kaliwat sa tao. Ang impersonal nga gugma wala magtangag og kondisyon. Wala kini mag-aagad sa kaugalingong katakos sa tumong niini. Kundili sa kaugalingong katakos pagkamasaligan sa nagahisgot bahin niini. Ang Diyos ng impersonal nga gugma, mo'y labing gamhanan nga gugma. Mo'y masukad. Kining naasoy nga matang sa gugma, nagahatag sa atong labihan pagkadako nga kaluwasan. Our so great salvation. Dias Juan 3:16. Atong binisayon na lang kini. Kay gihigugma pag-ayo impersonal nga gugma na, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong. Anang bugtong diha na tao nga dili kasagaran. Bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili magkabato ni noon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma. Impersonal nga gugma. Kanato, pinaagi sa pagpadala siyang anak na tao nga di kasagaran, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. 1 Juan 4:9. Dias Roma 5:8 usab nagaingon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang pahigugma. Impersonal nga gugma na. Nga kanato kay sa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, ang krus mo'y labing dako nga pagpakita sa impersonal nga gugma sa Dios ngadto sa tanang katawan. Ayaw ginagsay pa. Ang Dios nga amahan mipakita sa iyang gugma nganhi kanato. Pinaagi sa iyang pagpili nga iyang iisip ug hukman ang tanang sala sa kasaysayas tao ngadto sa way sala nga pagkatao ni Hesukristo. Juan 3:16 nga 17, Roma 5:8. Tungod kay si Hesukristo ingon nga Dios, nahigugma man kanato. Nahimo siyang matuod nga tao aron iyang pasanon ang pag-isip ug paghukom sa tanang kasalanan sa kasaysayan sa tao ug sa pagpakamatay isip puli kanato. Ang Dios Espiritu Santo mipadayag usab sa iyang gugma ngari kanato sa dihang mipili siya sa pagpalahutay sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo samtang gisagubang niya ang atong mga kasalanan didto siyang kaugalingong lawas niadtong pagbitay nila sa krus. 1 Pedro 2:24. Karon, bahin sa Dios nung personal nga gugma. Personal na niya. Ang Dios nung personal nga gugma, mao ang matang sa gugma nga gitumong lamang ngadto sa hingpit nga pagkamatarong. Ang Dios nung personal nga gugma, maingon ta nga kondisyonal, nga diin gipadak-an ang pagkamasaligan sa gitumong niini. Aron mahimong makadawat sa Dios nung personal nga gugma, ang gitumong sa maong gugma kinahanglang na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Sanglit si Kristo man ang mibayad sa silot sa sala dito sa krus. Ang hustisya sa Dios gawas nun sa pag-isip sa pagkamatarong sa Dios ngadto sa matag magtutuo sa gayon sa pagtuo niya ngadto kang Kristo. Roma 3:24-26. Dias 2 Corintios 5:21.
walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ang Dios naghigugma sa iyang kaugalingong pagkamatarong bisag asa kini makiti. Busa gikan sa pagkaluwas ang matang magtotoo mao ang tumong sa Dios ng personal nga gugma hangtod sa kahangturan. Kasabot ka? So I hope na kasabot ka niadto. Na karon adto tas kinabuhing walay katapusan. Mao kana ang Dios. Siya mao ang bug-os nga nagmabuhi sa kaugalingon. Ang Yahweh, ang labing labaw nga ako mao ako. Exodo 3:14. Kinsa walay sinugdanan ni katapusan. Salmo 90, versikulo 2. Salmo 102:27. Ang nagmabuhi sa kaugalingon nga kinabuhi sa Dios, nagkahulugan kini ngang iyang pagkabuhi hingpit nga nasud sa kaugalingon ug wala kini magaagad sa bisag unsang butang nga nahigawas sa iyang kaugalingon. Kung kabahin sa Balang Trinidad, ang Hebrewanon nga pulong reset, R-E-S-I-T, nga gihubad og sinugdanan, Henesis 1:1, kini nagkahulugan og sinugdanan sa ilang buhat sa kamugnaan, dili ang sinugdanan sa Dios. Kaya may sinugdanan ang Dios. Ang Juan 1:1 nagkanayon nga sila nga Dios nga amahan og Dios nga anak nagmabuhi ng daan sa eternidad una pa mudangat ang kabuhatan. Wala sila sinugdanan. Si Ginoong Jesucristo diha na uban sa amahan ug didto na siyang daan sa pagsugod sa takna. Well, okay, padayon ta. Sa sinugdan, mao ang pulong, Jesucristo kini, ang Dios nga anak, ug ang pulong diha na uban sa Dios, ang amahan, ug ang pulong mao ang Dios, na kini sa Juan 1:1, gidugang ang italics. Now, ang bag-ong tugon, the New Testament, nagapanghimatuod nga ang kinabuhing walay katapusan diha uban sa amahan. 1 Juan 1:2 o kining mao ra gihapong kinabuhi diha uban sa iyang anak. 1 Juan 5:11. Si Ginoong Jesucristo mao ang Alpha ug ang Omega diha sa pinadayag 1:8. Now, ang pulong Alpha mao kini ang sinugdanang letra sa Grigong alpabeto, Greek alphabet. Nagahisgot kini sa pagkaana-ana ni Jesucristo sa kaniadtong wa pang tanan. Ang Omega, ang katapusang letra sa Grigong alpabeto, may kalabutan kang Ginoong Jesucristo sa iyang panag-iya og duruha ka kinaiya. Mao na gitawag sa English og hypostatic union. Atol sa iyang paghimugso ingon nga tao, incarnation, o sa iyang unang paganhi, first advent. Siya mao ang dayo na nga anak sa Dios ug ang anak ni David, kinsa ingon nga Dios ug tao, mubalik ingon nga hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo sa iyang ikaduhang paganhi, second advent. Aron mao'y magahari hangtod sa kahangturan. Walay takna ang Dios. Okay? God has no time. Apan iyang gimugna ang takna sa tuyo sa pagpadagan sa kasaysayas tao. Gipahuwam ragud tani ning atong takna. Kita muhisgot sa pinulungan nga kaniadto
karon ug ugma, di ba? The past, the present, and the future. Sa hamubo o hataas nga gidugayon, bahin bas katuigan, buwan, takna, gutlo, gutling, apan gipahisama sa Dios ang atong kinabuhi sa usa ka alisngaw. Okay? Vapor na man Santiago 4:14. Aniya pa kita karon apan wala ugma. Okay? Mo di ay nakatuwa kini si David sa pag-ingon og unsa ba ang tao nga gihatagan mo man siya og bili na nasa Salmo 8:4. Apan bisan pa niya na ang usa ka dayo na og mahigugmaong Dios nagaamuma pinaagis pagsangkap sa madagayaong tanyag aron nga kita makaambit sa iyang kinabuhing walay katapusan. Na sa Juan 3:36 ang gisulti diha. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua magpabilin diha kaniya ang kapungot sa Dios. Klaro? Okay, ato tas pagkasayod sa Dios sa tanan. Omniscience. Nasayod ang Dios sa tanan. Di man ini? Ang pinulungan nga Ingles nga omniscience gikuha kini gikan sa pinulungang Latin nga omni nga nagkahulugan og tanan ug ang siyensya pagkasayod. Ang Dios nga dayon diha sa tulo ka persona kanunay nasayod sa tanang butang, lakip na sa aktual ug sa posible nga milabay na ang karon ug ang umabot pang mga pangitabo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, nasayod na ang Dios sa matag suliran, matag kagulanan, sa matag gutlo sa imong kinabuhi, lakip na sa matag sala nga imo pang pagabuhaton. Naibawan. Bisan tuod ko ng iyang pagkasayod sa tanan, mulabaw sa panahon o sa eternidad, ang iyang pagkasayod sa mga pangitabo, sa dili pagani kini may tabo, wala kini mulapas o mupugong sa imong kaugalingong kabuton. Wala. Dili kini makapugong. Paagi sa Dios, usay ikaw kagawas noon nga binuhat. You are free nga makahimo sa pagpili. Free to choose. Muambit ka ba o musalikway ka ba sa grasya sa Dios? Imo ng kapilian. Ikaw may tulubagon ngadto sa Dios niya ng imong tanan nga mga desisyon o mga binuhatan. Roma 14:12. Ang tanan nga tulo ka sakop sa walang Trinidad, nasayod sa tanan. The three of them know everything. They are all knowing. Ang amahan may hingpit nga kaalam. Job 37:16, cross-reference Mateo 6:8, Mateo 10:29-30, mga buhat 1:24. Ang anak nasayod sa tanang butang. Juan 18:4, Mateo 9:4, Juan 2:25. Ug ang Espiritu Santo gitawag og espiritu sa kaalam og pagsabot, pagmando ug kahibalo. Isaias 11:2. Okay? Karon adto tas pagkaana sa Dios sa tanang dapit ang iyang pagka-omnipresent. Una sa tanan, ang Dios nagmabuhi lapas pas mga kinutuban sa kawanangan.
tiunay ang labaw ang kinaiyahan sa Dios. Tiunay og labaw pa ang kinaiyahan sa Dios. Ang pagkatiunay o immanence sa Ingles, nagkahulugan kini ang iyang tibuok nga kinaiya ana diha sa kanunay bisan na sa madiha ba sa kinaiyahan, sa kasaysayan, sa tanan bang mga kalihukan sa kaliwatas katawan. Jeremias 23, 23-24, mga buhat 17, 27-28. Ang pagkalabaw sa kinaiyahan sa Dios o transcendence, nagkahulugan kini nga siya may kaugalingnan gikan sa binuhat nga universo aron sa ingon niya na walay pinalaing dapit ang nagalukop lamang kaniya. Salmo 113, 5-6, Isiya 55, 8-9, Juan 8:23. Ang pagkatiunay o immanence ug ang pagkalabaw sa kinaiyahan, transcendence, anaa nga nagkabagay sa pagkaagi nga nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Isiya 6:3. Ang tibuok niyang pagkasiya anaa sa matag suok sa universo. Samtang sa samang higayon siya balaan og labing gamhanan lapas pa sa kapunaw-punawan sa universo. Isiya 6:1 ug 3. Ang mga sakop sa balang Trinidad nagalukop sa universo. Samtang sa samang higayon may kagawasan sila sa pagkaanaa sa piho nga dapit lakip na niini mosunod. Una, ang paghatag sa balaod ngadto kang Moises, Deuteronomio 4:10. Ikaduha, ang pagtungha ingon nga pagpakita sa Dios ngadto sa tao. Theophany mo kini sulti sa in English. Theophany. Genesis 18:1, Exodo 3:2-6, Números 14:10 ug uban pa. Ikatulo, ang pagkinabuhi dinhi sa yuta ingon nga pagpakatao sa persona ni Ginoong Jesucristo. Juan 1:14. Ug ang ikaupat, ang pagpuyo diha sa sulod sa magtotoo. Juan 14:20, 23 ug 2 Corinto 6:16. Ang pagkanaa sa Dios sa tanang dapit, omnipresence, naghatag kini og kasiguruhan nga wa gyud magtotoo nga maginusara. Mga Hebrehanon 13:5. Ang amahan nagalukop sa pagpuno sa langit ug sa yuta. Jeremias 23, 23-24. Ang anak kinsana sa amahan ug ana sa magtotoo. Juan 14:20, Colosas 1:27. Nagasaad, ana ako kanunay uban kaninyo. Mateo 28:20. Ug ang pagkaanaa nga pagpuyo sa Espiritu Santo diha sa sulod sa matag magtotoo sa panahon sa simbahan, the church age. 1 Corinto 6:19. Ugma atong ipadayon kining paghisgot sa pagkalabawong makagagahom sa Dios. So din hilang una kita mohunong ug ayaw saypa ang sumpay niini. Ayaw pagpagawa sa himong pagsunod niini kay minungdanon kining pagtuon bahin sa mga kinaiya attribute sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagtudlo kanamo pinagi sa balang Espiritu Santo. Pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, kamoy kadugang sa amo nang napundo din sa among kalag ng mga kamatuoran nimo. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Uban ni kami sa among pagpagbuwag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma
aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Thank you, Lord. Salamat.